Santo Niño, maghari ka karon, ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon, Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon kitang naghimo nining atong nobina misa alang ni Señor Santo Niño siyang kapistahan. Ika-unom na ron nga adlaw. Atong ipadayon sa pagampo nga masulbad ning atong giantos nga pandemic. Padayon sa tang magpasalamat ug magampo alang sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga hatagan sad sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ug aron maandam tas pagsaulog nining misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nagantos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nainumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nainumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan.
Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang pagdaig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Himaya ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabutang Ginoo diha sa iyang gahom, paningkamuti ang pagalagad kaniya kanunay. Ang Ginoo nindong sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyahang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibok nga yuta nagahari ang iyang panghukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon og ni Andres, og kuyog nila si Santiago og si Juan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayod ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton.
Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibango na si Hesus og milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nag-ampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Hesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Hesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang paagi Diyos Ginoo aron maluwas ta, miambit siya sa atong unod og dugo. Kay kani kunong anak, muambit man ni sa dugo og unod sa iyang amahan. Niya kay ang Ginoo wa may unod, wa may dugo. Unsaon manato pag-ambit? Mao to ang Ginoo mismo, maoy miuna pag-ambit sa atong unod og dugo aron kining atong unod og dugo maambit sad sa pagka-Diosnon. Mao na nga ato rong unod og dugo human si Kristo na tao, isip ninyo ning agi gid siya ba sa normal nga kaning pag-ambit sa dugo og unod. Kamo diin mamo ni ambit og dugo og unod. Ha? Kana bang inyong unod og dugo diin man nagikan? Gikan sa papa o sa mama? Murag tan-aw nako, murag more gyud sa mama kay diri man nagtubo. Ang katong papa pasingot raman to gamay. Nya ang mama gyud kay siyam ginakabuan nga naa sa iyang unod og dugo. So mo na si Maria gipamabdusan sa Espiritu Santo, wa magkinahanglan ni San Jose. So ang ato yung kuan, ang ato yung unod og dugo diha miambit sa atong inahan. Muna si Jesus misod sa kalibutan niambit sa atong unod og dugo didto gikan sa inahan, dili gikas amahan. Awa mo kasabot. Mao na siya. Nyawing ka unya pa dili dito part di ay ang mga laki. Kay ang unod raman sa babae ug dugo mo'y giambitan ni Jesus. Di kamong mga laki impiernohonon mong tanan. Kay wa kaambit ang inyong unod og dugo ngadto sa Diosnon nga kinabuhi. Sakto dili? Murag sakto. No? Muna kaning mga babae mao ra gyud ni sila malangit. Nalangit man lagi San Vicente Ferrer, San Roque nalangit man lagi. Tungod kay kamong mga babae miambit sad mo sa among dugo og unod kay diha mo gikuha sa gusok sa lalaki. Ang tinuod yun gihimos Ginoo ang laki ra kamo pakapin. Pakapin
Pakapin bitaw mo kaysa dihang ang laki wa makontento sa Jesus, wa jud ko makontento Lord. Bisag unsa pa imong ihatag nako mga isda, langgam kaning tanang mga mananap, wa gyud nakapa satisfy nako. Hilom da si kagyaw katog dia. Mao to natog si Adan, gikuha as Ginoo og gosok og iyang gihimong babae. Pakapin lagi mo. Pero mao ra mo ipakapin nga nakapahimong kompleto. Ana. Wagi punta kasabutan ito. Sige lang, lang na good. Pero ang importante, ayaw na dihakin sa malangit na to. Ang importante, niambit ang Ginoo sa atong unod og dugo. Aron ang atong unod og dugo, nga igo ra yung madugta aning kalibutana, doon na nay bag-ong gahom og dignidad. Nga nahimong na di ay sad nga, divine flesh and blood. Mao na dito ros langit, doon na dito'y duha ka unod og dugo nga naglakaw-lakaw ros langit. Sila ra gyung duha tuaron dito nga dugo og unod galakaw-lakaw. Kinsa man? Wa san mo kibaw? Unsa man to? Hapit na malamo mga matay, wa lang gyapon mo kibaw. Si Kristo misaka lawas og espiritu. Si Maria misaka sa langit lawas og espiritu. So si Jesus ang katong iyang lawas nga gigamit ni Yuta, iyang gidangat tos langit. Unya kay didto man to niya gikuha sa lawas ni Maria. Agida pod niya ang lawas o ni Maria ngadtos langit. Dunay duha ka lawas og dugo didto ros langit galakaw-lakaw. Nya kining ato niambit man kani sa lawas og dugo sa Ginoo. Kanus amon nimo sa kag langit nga madunot ra man ni dias bahak. May makainom to ana ikamatay ba to ana gibahak na. Sa una ka pamalikas man ang gibahak, pero karon dinhi pwede na gyud nagamito ninyo. Kamo taga dinhi ba? Kumusta man sa to ana gibahak. Gibahak sa pasabot gilono dito sa bahak. Tuwa man dito atong paulianan. Nya kay madunot ra man ta diha kanus amon nimo saka matud pasad ni Hesus sa katapusan sa kalibutan. Inigtapos kalibutan nya naa na sa book of Ezekiel. Mamangon ang tanang mga minatay. Nya matud pa ni San Pedro man tingali to. Dunay mga patay nga mobangon nya motipon sa ilang kalag ug mukuyog hain ang kalag. Kung ang kalag tuwa sa impyerno, ang lawas kuno banhaon aron silutan sa impyerno. Nya kun ang kalag tuas langit, ang lawas kunong patay nga nadugta na mobangon, motapot sa iyang kalag pagbalik ug muadtos langit. O sa ato pa, at the end of time, kini day nga tong lawas ug dugo motipon ra gid ni didtos langit o kaha didtos impyerno. Asa man inyong gusto? Langit o impyerno? Wa giusa nga moingon impyerno. Bisag ako, yun ko. Pero hay may inyong mas gusto, sala o kabalaan? Kabalaan. Kusga? Kabalaan. Hay may inyong gusto, kwarta o kapobre? Kapobre. Sige. Maganaw ninyo amot lang. Mao na siguro aning atong pagpili. Kay basig ang ato igo na lantang nangandoy pero waas buhat. Na si Jesus ay. Si Jesus sikat kay siya. Ang mga tao sige pangita niya. Pero nawili bagod si Jesus anang sige pangita nga mga tao. Ingon siya dili mo padayon tangadtos unahan. Kay akong sundon ang plano sa akong amahan. Ang gusto sa akong amahan nganong gipaanhi ko aron sangyawan ang tanang mga tao. Kita sad nga niambit aning maong iyang dugo og unod. Kini sa atong unod og dugo gamiton sa ni sa pagsangyaw sa tanang mga tao. Dili ang pagpundo sa usa ka lugar og pagtigom og maayo para sa imong kaugalingon. Isangyaw ngadto sa tanang mga tao, i-share ang tanan. At tanawas Kristo na gihilantan ugangan ni San Pedro kay kani San Pedro minyo man ni nya niadto sa silang balay. Nakaadto kus balay ni San Pedro didto sa Capernaum pag-adto na kus Holy Land. Nya atbang ana sinagoga. So posible nga si Kristo didto
katong gahapon dito to siya sa sinagoga katong nagpapahawa og yawa nya pag humagpapahawa niya yawa mingtabok siya ngadto sa balay ni San Pedro kay dito ra mas dool-dool raman. Mao to ang mga tao tabok ra sa dito. Wag ipon mo ka picture sige lang. Pangadto lang niya mo nya mao. Mao to nga ganing gigamit ni Jesus yang lawas og dugo para sa tanan, para gis tanan i-share. Nya kanang imong bana na anay lawas og dugo. Na? Ingna imong bana dong i-share gina ngadto sa silingan ang imong lawas og dugo. Mao na imong bana adto na namuhigda sa inyong silingan. Isa diin man kagikan dong isa mi-share lang ko dai sa akong lawas og dugo. Sa diin man nimo gi-share sa lain sang lawas og dugo dito. Tuwa mo sa lawas og dugo dito. Isa sige dong ugma ako na sa imo share ha. Ikaw na sa imo share ngadto. Kadiin kagikan dai sa dito kos kumbinto. Sa nga naman gi-share na ko sa pari akong lawas og dugo nga. Kumusta mang lawas og dugo sa pari dai siya. Okay ra jud, nice kayo. Ana. Mao lagi. Nya unsa man ang pagka-share na to? I-share sa Dios nun nga paagi. O unsa man ang pag-share sa Dios nun nga paagi? Kana bang pangalagad? Mao ginay-una, mangalagad. Service. Muna mga batanon karon lipay kay ko dinhi sa atong parokya kay mga batanon murag aktibo na kayo. Kusog na kay silang moalagad. Ang mga sakristan kusog na kay manghugas sa mga plato dito. Inig humagkaon. Kusog na manghugas. Dako sige kaon. Pero sige lang okay kay na basta service ha, alagad. Dili pangwarta. Kay kita gud karon ang atong lawas og dugo gigamit sa pagpangwarta. Sige yung pangwarta. Dili oy alagad mabutan ingon si Jesus kung kamo mo trabaho ayaw mo pangayo og sweldo. Ngano man aron alagad. Ikaw niya Lord mamatay ni. Ingon siya iya sang gisugo ang katong magpatrabaho ang mamumuo angay gyud hatagan og sohol. Para pud na sa mga employer. Ug magpatrabaho ka, nya di ka mohatag og sohol, impierno na ka. Nya kung nagtrabaho ka, mangayo kag sohol, maimpierno sa ka. Nya unsa may yang sugo? Dawat lang bisan unsay ihatag kaninyo. Mo na siya. Muna ako karon mudawat ra gyud ko bisan unsay inyong ihog sa kolekta. Pero di mo muhog sa kolekta kay bawo na mug-asa mo padong. Nga naman, mao man na inyong paagi sa pag-share sa inyong lawas og dugo. Di ba? Share ba? No na. Lugaya sa ninyo makonvince. So, kaning ako ba pasumbingay ra gini pero ang ending ani kolekta ra gud. Pero share ba? Karon gani daghan na kay tagkuan na karon nagplano ta inig pista mang share tag 5 kilo rice. Ngadto sa mga 1,000 ka pamilya nga pobre kayo dinis atong parokya. Mangayo di tagbayad ana, pabayaran din na nato ang 5 kilo. I-share. Pero diin man sad taana, gikan sa atong mga kaigsuonan nga mi-share. Daghan. Karon moabot na siguro nig mga ugda sa atong mga unang donations na adan maabot na tingay mga 70 ka sako nga bugas o di 30 na lang ka sako ang kuwang kay 100 may atong gikinahanglan. No, di ba? Nya, unsa man na? Daghan ang nipaambit sa ilang lawas og dugo. Kana bang bunga sa ilang panginabuhi. Lawas og dugo ba atong gigamit ipanginabuhi? Sige kuno, trabaho kuno dito, kuha na imong lawas, dugo lay padtua. Igamot mo dito, imuon kang dugo-dugo siguro paklayon pa ka dito, dugo imo paton. Sige, di lang pa dir, lawas lang. Sige, lawas lay pato ang dugo ibilin. Patay gyapon ka. Wag gyapon kapuslanan mo na kanang inyong panginabuhi diha, lawas og dugo. Gyud kaning akong pagbarog dinhi asa ko kabarog og wa koy dugo. No? Luspad kay kugnaw, mura kog zombie, managa siguro mo. Wa nagay mo view na ko sa YouTube sa mura manig zombie. Anya ikaduha, unsa may atong gamitan? Pagpapahawa sa mga yawa. Gisayonan kana na si Jesus ay wa gid siya laing gibot papahawa sa mga yawa.
Perting daghana rong giyawaan sa tinud-anay lang. Gatuo mo ang giyawaan kana magbuwa-buwa ang baba, kana maglimbag-limbag akusgan kayo. Usa lang na, pero naay daghang giyawaan. Unsa man na? Kana bitang tao nga naay sala, giyawaan bay ana? Oh, kay ang sala iya masyawa. Kung hain ang sala naay yawa, pangutan-an na imong tupad. Na kay sa na kay sala ana. Nya ingon isa, naater ingon sa giyawaan day ka. Ang sa may atong buhaton aron mawa ang yawa. Imong dadon sila ngadto ni Hesus sama sa mga masakiton, gidala ngadto ni Hesus pinaagi sa sakramento, sakramentos kumpisal, sakramentos bunyag, sakramentos kaminyoon. Tanang sakramento dad-a ba kay ang sakramento mao ang presensya sa Ginoo nya kada nato dawat og sakramento maliwat dayon tas Ginoo, mawagtang ang sala, mawagtang ang yawa. Sama anang nagpuyo-puyo dad-a ngadto sa kasal. Munang duna taroy mass wedding February 13. Naatay mga 20 or 21 ka kaslunon. Ay iguman ang nagkasal, pwede na sila mga matay. Kaya gano'n man, kuha naman na kayo sila. Limpyo naman na. Nga, sila ra ba mao'y nagpuyo-puyo din sa atong parokya? Oy, perting daghanan. Daghan kayo kay. Daghan kay ko dinig, bunyagan kami, Father Leo, bunyagan na mo. Tag 20 kabok, tag 10 kabok. Sobras katunga, nagpuyo-puyo, inipangutana. Kasal mo? Mana? Lingo. Kamu day, kasal mo? Mana? Sigugos og bata, mga buangon kig naong. Nganong gakugos og bata way kasal? Hangtod na lang ang pari matakdan lang noon, ang pari kugos og bata. Imo na der, kasal mo? Matakdan ba? Lagi na manindog na ta. Pag nobina. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa ato mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo og pangilaba, himuon nato kining sadtos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa ikaunom nga adlaw, o Hesus nga halangdon o yamot, hari sa mga hari o Ginoo sa nga tanan, nga naghari ka sa mga kasing-kasing nga mapaobsanon, nagluhod ug nagsimba ako kanimo, uban sa katilingban sa mga dominasyones, nga nanagtuman sa imong Diosnon nga pagbuot, nangamuyo ako kanimo nga maghari ka sa tanang mga katawhan, ug nga uyunan namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among mga maayong tinguha, ug hiambitan namo ang imong santos nga grasya aron sa pagdaig namo kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong itubag, patalinghugi kami, O Diyos. Patalinghugi kami, O Diyos. Nga ang timbuok simbahan magmadasigon sa pag-alagad ug pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Diyos. Nga ang tibuok nasod makaangkon na sa kalinaw ug maghimaya sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Diyos. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Diyos. Ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban,
nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalingugi kami, O Dios. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Patalingugi kami, O Dios. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Patalingugi kami, O Dios. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, O Dios. Nga ang mga nangamatay, banhawon, pinaagi sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalingugi kami, O Dios. Kitang tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma. Nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila o pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Nangayo kami kanimo, ngang matahumularawan sa sulod sa kalagnamu, makahimong puloy-anan kaysa ng kinahanglan. Ikaw ang among dalampang, kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilabas, kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilabas. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayan sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong halan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. It is with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanong nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal, nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, daghang salamat sa kaayo mo, daygon sa kanunay ug simbahon kagayud. Santo Niño, gugma ko. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, daghang salamat sa kayo mo, daygon sa kanunay ug simbahon kagayud. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita. O Dios, among amahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, og masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. San Vicente Ferrer. Yampo mo kami. Mang nindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkasantos sa lawas ug kalag. Nya unsa may itong buhaton, ang atong lawas ug dugo gamiton Dios pagpangalagad ug sa pagwagtang sa mga sala. So usbon ako pagpahibalo nga ang atong
gikinahanglan karon napay mga 30 kasako nga bugas. So kung doon na pa mo yung mga kaila diha or kinsa nang ganahan nga mo donate, donate lang mo. Pwede rasad mo pledge o niya amo na lang paliton daan pero mayari sad mi. Naman sa iniingon ako, Pader, mga month-in pa man ko makahatag niya balinig mga 2 kasako akong madonate niya, okay ra? Nako, sige, okay, kaya na. At your convenient time. Pero sa kung una, ayaw taon kalimot. Ito, salamat lang sa dana. So karon ang final nga slots nga nabaligya nato na ning gi-close tanan, katapusan na lang ning report. Ako lang i-round off ha ang atong katapusang report. Ang total nga nabaligya niabot og 1,160 ka slots. Niya ato nang i-times og 3 pila man tanan? Secret. I-times og 3,000. 1,160 times 3,000. Mao nay total donations para sa atong phase 2 part 1 nga project. So pakpakan na tong usab ang Ginoo. Salamat kaayo. Ang ato di ay transformer i-energize karong Sabado. So hopefully magsugod sila alas 9 ngadto sa alas 5. Ang giingon sa taga Beco nga mag-brown out ta dinhi from 9 to 5 labing dugay. So wa lang sa tay misa sa alas 12:15 sa udto. Nya kay naa man tay kasal nga 2 ka buok. Mao na nga gihangyo na kong atong electrician sila sa Brad Roy kung doon na bay laing paagi. Nga mangita kuno sila laing paagi. Pero ato na lang yung i-cancel ang 12:15 nga misa. Okay? Karon lang ng Sabado. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.